yung iba kansing. Nga snow ba? Ani gaday gabanta, kabanga, tung kata, kanong yalang, kabayane, FNP, bangan ito, i-ibay, pa-ibay, inong, tray, jongni, limba, iba kansing. Maong ikay na doon ikong nga ya kajing job le ngam siklay. Kabanga kam simpa nga kadong nga doon kam banken ya kendu ya ladi banki na job pangandula man na ito. Nga ba iti sa aviation sa aviasa. Kalong kumno kaman kumno kasnong katao jongki. Ay gijing gam kam jongki. Habang awan ya dalakadong kamat kumit kaayin kaya nga sibon. Ngayon, pagkakado iti sir. Hiro taray binong arkatin suem banwan laday pa lasay doon kami nga. Hindi nga doon kami yabakan sing ne. Hindi banwan siya. Laya ito ikaw kumnin laday na si minute ang minute lay minute po iyo po han padukan di syaro kajingya kendo kabadon kam tani. Si hajar mo papiya kloy banir taray lem nam tajo nga. Siya jango optigan kajing shania limba iba kansing yang amo ba? Nga dati pose na. Day sure kajing day udang menit mo. Party NPP kan mikli sapet ya ka party ko. Minum don ko way ka party ko kamla. Kumalong mentaro at prangot di amalin dia don. Kita di party di bakok di don nang sikam. Isikam gila mentau percaya pi balik aku kan. Ini ide bener teli kowe kansing. Ai kejing senia itu biro. But kayen jong ikum nong itray pin sa iyo kalasay kan kren la din ang paladi mo. Kren lupa mga dalong yalam longpok. O kalasay kan sa kren la din mo. Scam. But ngayon, pangiwan, nakajing mo ko mga. Padang katin, makulong ba niya ang katin? Bilang sutrayan, nakandul yung nga, pagkuman. Ang sutray niya. Tangita, hakakot eh. Gawang lang siya, hakakot. Labi. Diretsusikan din sa akin. Dali na mga issue yung problema yung trend natin. Wailam, persyaratan, mabuti kimaw ito ang